Mga katuyuan sa Santos nga Misa, may the Lord bless our sponsors, donors, and all those who have participated in this Holy Mass. PERT, or Product Equipment Resources and Trading Incorporated, celebrates the 30th anniversary. The families of Angie and Nilos Saring Humauas and Anon Atega. Healing Rosana Suarez, Remedios de Tablan ng Tati Edi Aya, Nathan Tamas Hu. Good health for all members of Batch 1967 of Abiliana National High School. Mrs. Chan Chin Lam, Mrs. Arlene Paras. Pahuling dayon, Jaime Lim, Soy Ching Lim, Bienvenido de Tablan, Nestor and Beatriz Avestruz, Gamaliel Ong, Aquilino Irasga, Tony Paras, Maria Carmelita, Maria Cleofe, Daisy Lamiedo, ug ang mga kalag sa purgatorio. Ikaupat nga Domingo, sulod sa tuig. Ang mga magtutudlo, naghupot og dakong gahom, tungod kay makapausab sila sa kinabuhi sa tao. Anaa kanila ang katakos sa pagpanday o kaha sa pagguba sa kaugmaon sa mga estudyante. Daghan kanato dili makalimot sa magtutudlo nga nakahatag nato og katakos og kadasig sa pag-atubang sa mga hagit sa kinabuhi. Apan, daghan usab nga hangtod karon nagantos pa sa kadaot nga ilang nahiaguman sa mga kamot sa ilang magtutudlo. Ang Ebanghelyo naghulagway kang Kristo isip magtutudlo nga may gahom sa paggiya ug pag-ayo sa mga tao. Hinaot nga mahimo usab kitang mga magtutudlo nga maghatag og maayong pagtulunan og panig-ingnan sa atong mga kabataan og atong kabatanunan. Palihog, manindog. Sa halaga, dayga ang Ginoo sa iyang dako. Tungod sa buhat sa iyang kabut, dayga ang iyang kahalandon. Dayga sa tingog sa trumpeta, dayga sa arpa ug lira, dayga sa tambol ug kahumpa, kaskasit sa yawi siya. Ang mga lingganay patunuga, ang mga piyang pagkagaya, dayga sa tingog sa trumpeta, dayga sa arpa ug lira, dayga sa tambor ug kahumpa, kaskasit sa yawi tanan nga adunay gininhawa, dayga ang Ginoo, dayga ang Ginoo. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaw sa kanimo. Karong Domingo mga isotong gisaulog ang Bible Sunday. No? Pulo pas Ginoo, dili ang tao mabuhi lamang sa paan kundi sa magpulong sa Dios. No? Magpulong sa Dios nga maabot diha kanato pinaagi sa itong madungog karon o nga pulong sa Dios alang kanato ang pulong sa panalangin sa tata sa kapanimalay na gusto mahitabo diha ang gugmag kalinaw nga maabot sa ito ang kinabuhi mga pulong sa Dios magdala ni ana. Ang hinaot ko nga unta kining misang gisaudot to karon nga maabot sa ito sa kapanimalay ay mga pulong unta maghatag og panalangin, blessing, healing sa inyong panimalayo liba sa mga igsoon itong mga masakiton. Aron maandaw kita pagsaulog ng Santos nga Misa. Ang pulong sa Dios nga naghisgot nga kita maghidulsot sa mga sala aron maangko nato ang kapasayloan niini. Basulan nato ang atong mga sala.
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasalo ng atong mga sala dadong ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kadait sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Amahan, pagkagagawin sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, tungtunghanan sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, na nagawagtan sa sala sa kalibutan, ikaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan dawatan ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, ihasa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok kasing-kasing. Higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Kini amo gipangayo pinagi sa mo Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Dios nanumpa nga magpili siyag propeta nga ilang kadugo ug magsulti sa bisan unsay iyang gisugo. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa Deuteronomio. Atong pamation. Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan sa inyong taliwala ug kinahanglan mutahod kamo kaniya. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo ingon nga tubag sa inyong hangyo sa dihang nagtigom kamo didto sa bukid sa Sinai ug miingon kamo. Ayaw na kami pabatia sa tingog sa Ginoo nga among Dios, ni pakitaa sa makalilisang nga kalayo, aron dili kami mga matay. Ni adtong higayuna, giingnan ako sa Ginoo, nga husto ang inyong giingon. Busa, miingon siya. Magpili akog propeta, nga ilarang kadugo,
sama kanimo Moises. Ihatag ko kaniya ang akong mensahe ug isulti niya bisan unsa ang akong isugo kaniya. Kinsa kadtong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayud. Apan kun ang maong propeta musultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya, ug unya magpatuo nga gisugo ko siya o magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglan patyon siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung karon makadungog kamo sa iyang mga kasing-kasing, Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigang inyong mga kasing-kasing. umari kamo awitan tanga malipayon ang Ginoo. Isang yawta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw matigahang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo maghapa kita sa pagsimba. Magluhod kita at ubangan sa Ginoo nga nagbuhat ka nato. Kay siya man ang atong Diyos, o kita ang iyang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Inauton ta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tigahang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan, din gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Hila kong gisuta, bisan nakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahan inyong mga kasing-kasing. Ang pagpabiling dili minyo o pagkaulay, usa katawag sa Dios sa paghalad sa kaugalingon alang sa hingpit nga pag-alagad sa Ginoo. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Atong pamation. Buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang lalaki nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo, kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. Busa, mabahin ang iyang huna-huna. Ang babae nga dili minyo uusa ka ulay, magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot siyang maghalad sa iyang lawas ug espiritu.
Apan ang babay nga minyo, nagkapuliki sa mga kalibutanong mga butang, kay nagtinguha man siya, pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini, alang sa inyong kaayuhan. Dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinunua, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto. Ug magtugyan sa inyong kaugalingon sa hingpit gayud sa pag-alagad sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong mahal nga kasuguan, ang mga pulong mo, Ginoo. Pagligonong ta sa mong pagtuo, ug nagkaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo mana kaninyo. Malausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum. And on the Sabbath, Jesus entered the synagogue and taught. The people were astonished at his teaching, for he taught them as one having authority and not as the scribes. In their synagogue was a man with an unclean spirit. He cried out, "What have you to do with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God." Jesus rebuked him and said, "Quiet, come out of him." The unclean spirit convulsed him, and with a loud cry came out of him. All were amazed and asked one another, "What is this? A new teaching with authority. He commands even the unclean spirits, and they obey him." His fame spread everywhere throughout the whole region of Galilee. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, Kristo. Gigahing ron Domingguha sa simbahan ang espesyal kaayong kasaulugan, Bible Sunday. Buot lang ipadayag sa simbahan nga unsa ka importante ni ang Biblia sa atong kinabuhi. Kaya ang Biblia mauman ang pulong sa Dios. Usa mo sa labaw ka importante ni ana, the Word of God for us. Doon ay tulo ka mga tao nga naggamit og Biblia ba? Usa ni ini, iya gining gamiton alang sa iyang pagtuyok ba kay pagkubinsir sa ilang tinuhuan ba gamit ang Biblia. Mga bisag asa siya, magsipit din sa Biblia. Sipit yun, no? Ingon ni ana siging sipit nga ang Biblia agod, ikadugang manimahon ng anghit. Ang usasad, no? Gamit yung Biblia yun. Siging gamit yun. Siging utinggas Biblia. Kaya wag yun siya tuhuan yun. Basta wa sa Biblia. Kinahanglan kada kamatuoran, kinahanglan naagyos Biblia. Kita ang Biblia, o guwas Biblia, dili ni mo na nga tanan uting ka yan ang Biblia. Mo na Biblia, nagisi-gisi na Biblia God. Guhay-guhay na. Tungod sa Bible abuse. Ang usa murag Katoliko ni, nasa Biblia, pinangga niyo kay niya. Kani iyang gi-enthroned God sa pare, sa altar. Tupad ni Santo Niño, may kandila pagod. Enthroned. Problema lang kay gi-enthroned, way gamit-gamit. Munang pag-ablis Biblia, di maabli kay nagpilit ang mga pahina. Mga isang pangutana ba?
Do you have a Bible? Do ba kay Biblia sa mga kinabuhi? O giunsa paggamit ng Biblia, the Bible, how are you using it? Ako no, sa seminaryo pa ko, among professor sa scripture sa Bible, nisugod sa pag-ingon nga, kita kan ini, kini siya mao ang Biblia, niya, Bible. Depende sa paggamit ninyo niya. Kay kini mahimo ning makapa-impierno ninyo o makapalangit. The Bible depende sa inyong paggamit. Kaya kung ang Biblia gamiton ninyo aron pagpangitas kabubuton sa Dios. No? Kabubuton sa Dios. Haron kita mutuo kaniya ningon siya, this will become a good news to you. It will bless you. It will bring you blessing, joy, peace, and everything. Langit ka. Pero kung kining Biblia, imo ni gamiton, harong pagpahaong sa imong katuyuan, gani imo tuison, imong punan og kuan, ningon sa kini maka-impierno kanimo. O bag-o lang ta nakadungog sa unang pagbasa. Kung pas Ginoo, kung ang iyang pulong, imong tuison, patay kang bataa ka. You will die. Patyon ka. Din ani good news, mahimo na ning fake news. Fake news. Ako, bago lang ko nakabasa sa mensahe sa Papa sa World Communication Day, yung topic pa gyud ang fake news ba? Unsa kini ka grabe ba nga makapatay kini sa usa ka sa kalinaw des katilingban, makapatay kini sa relasyon sa among us brothers and sisters. Makapatay kini sa kamatuoran. It will kill ang fake news. It will lead us practically to hell. Mabitaw nga kita ba, giawha kita, mo basa ginita sa Biblia. Ay jud pangahas og basa kundi ka mag-ampo. Kung gusto kang mutuon sa Biblia, ay jud pangahasan og pagtuo nga ikaw ra. Be guided with the proper authority. Di na kasimple ni anak. Kailan mo ampo juga. Tungod kay ang Biblia god ato mang gipangita ang kamabuton sa Dios. The will of God. Sa Biblia biya, no? Kung tan-awon ni Biblia, naatanan diha naadiha ang gitawag na to history of the world. Mabasa nimo, naadiha ang geography, naadiha ang poetry. So that's a Bible, that book is really has everything in it. Pero kung mabasa ta sa Biblia, di na mato gipangita. Atong gipangita gyud mo ang kamabuton sa Dios nga maoy makaluwas kanato. Unang you have to pray because when you pray, my friend, mo ampo ganita, unsa may atong gipangita? The Lord's will be done. Ayang kabubuton nga may makaluwas. Ingon ni ana ang ato ang paggamit sa Biblia. Kung gamit sa Biblia gani, ang igsuon, no? Kinahanglan di lang na sa to ang sabton kundi ato yung ibutas tong kasing-kasing. Mabitaw sa Salmo Responsorio o sa ipong, kung ikaw nakadungog ka sa kong tingog, saan to? Kung ikaw nakadungog sa kong tingog, ayaw patigaa ang imong kasing-kasing. Put it in your heart. Muna nga, hindi na matinga ba? Ang ato example na is Mama Mary, yun, kada yun pulong sa Diyos yung madungog niya. Asa man niya ibutang? Sa kasing-kasing. Di kasing pamalandungan niya. Di kasing-kasing pamalandungan, naadihang gitawag ito, murag kunsara sa Espiritu Santo ba? The Spirit is there. The Spirit. Unya ang Spirit na naginis kasing-kasing, muning ito, kindle in us the fire of your love. Padilaab. And it will change the face of the earth. Ang Word of God, ang Spirit na sa Word of God, will really enkindle us. Mupadilaab na to. Mabitaw nga ha, matigdan ni mo ni, kining pulong sa Diyos, kining ibutang kasing-kasing, maunay may tabo. It will shock you, it will shake you,
it will shape you. It will shape you. At tanawang gospel karon, no? Ang Ginoo pagsuod niya sa sinagoga, nagwali siya and with authority yun. No? Authority. Unsa ni tabo? Sinatol sa kadiya tayawa sa dito, ginisimba sinagoga. Wow, eh. They were shaken. They were really disturbed. No? Nag-disturbo sila yun. Nagkwatikutan ini mga igsuon. Ang pulong sa Diyos gini ato gining paminawon mga igsuon. The devil na nasa usahan. Ang atong sa nga naa diha ba? Mo pa-disturbo nato na it will disturb us. Especially when ang pulong siya mutugpag is kasing kaas niya mutugpag ba? Mabitaw nga with authority yun. Lain man siya nagita usahay bisag na ang sa simbahan na ang mga tao sa simbahan na ang yawa may simbo ba gani. Pero kompleto ang pulong sa Dios taphaw lang kaayo, murag di man na mo igo. Pero mo igo na gani nato, tanawag maigo ka. It's a shock. Hindi lang nakutob ni ana. Kung mo igo na nimo, din makonsensya na ka. You have to make a decision. Mas-shaken juga. Doon na bitaw ko, amiga. Ingon siya nga, Father, bahala na sa iba ito, Father. Pangayo lang unsay gusto na mong iamot simbahan, ihatagin ako. Pero ayaw lang ito ka pasimbahan. Kaya mo simba ako, ka na magwali mo, Father. Igo mo 5-6, malibog ko kay 5-6 pa kong negosyo. Di isa may mutang. Musa ingon siya, ako lang, dagkot lang ko diha, dagkot ko dere, sa Sacramento ko, pero kanang wali, allergic siya, musa ay lang ko simbahan, maamot lang ko. Because it disturbs us. Lang maigo na ka, kita bitaw sa maigo ta, magbulubungol-bungol man ta, it will really hit us. It will shock us. Basta imo tagang chance because the Spirit in us will enkindle, will transform us. Basta ibutas mo kasing-kasing, it will change you, it will shock you. Lipa ang naa diha. And shake you. Yung yawa sa ako, hingin lang ko ni mo dire. You have to make a decision. If you give the Word of God a chance to be in your heart. But it also will shape you. Mo shape ginani mo ang Word of God. Babaga, sa mga santos nga mga tao, tanaw ilang kinabuhi. Ang pung sa Ginoo, no? Nga ilang tibigay silang kasing-kasing, will shape, muumol gyud sa ilang kinabuhi. St. Augustine, for example, about St. Augustine, sa iyang biography, yung saypong niya, ingon siya, ang nakahinay-hinay niya, gitawag itong conversion, ang mga wali ni St. Ambrose ba, nga nakapatandog niya. Pero ang smashing jud kayo nga, naigo gyud siya ba nga, pag-abli niya sa Biblia, tiurok siya, na ang nabasa niya siya, dili sa paglingaw-lingaw, dili sa paghubog-hubog, dili sa kalawayan, ang kinabuhi, kundi ang kinabuhi is in the Lord. Katoy niigo niya, and from that time on, katong pulungan nga iyang gibahon pag-ayos ang kinabuhi, panglandungan niya, sige ba, has shaped his life. Ano ingon siya, my God, my heart is rested at they trust in you. Atong Santo Papa, tanawa na unsa iyahang muto, no? Sa coat of arms, no? Miserendo atque eligendo. Nagpasabot na yang gibutan niya ba? Kato ang gikan ni Mateo ba? Nga ningon siya nga ang Ginoo ba nga nagtan-aw niya diha sa maluluyon nga mata nipili niya bisag dili takos. Ang kaluoy sa Ginoo. Muna mamatigdan nimo ang how he shaped his papacy. It's mercy all the time. Makita nimo. Tanawang life di mo siya kamumot. No? Ang iyaha, God is love. Pulong sa Diyos ka na. No? Muwali sa ganito, bisag-usang wali ha, love ang dragi ng ang Ginoo na sa mga kasing-kasing. God is love. And He lives it. Una, matigdan mo siya ang iyahang gitawag itong ang guma na kasing-kasing sa Ginoo niya, ipahatag niya, ipadayag sa kaluoy, sa iyang isikataw, sa tanan. Muna shape siya ang kinabuhi. Shape. Cardinal Vidal sa iyang kinabuhi, tanawa,
Makita mo di mo, unsa ibaw niya, I walk in the way of truth. This a word of God, nga gipilit, ilang gibutas lang kasing-kasing, pamalandungan nila, and then, mo shape nas kinabuhi nila sa pagkasantos. Ako doon kay kostumbre, pagkapare na ako, anywhere, in New Year yun ako, kada New Year yun, nakam ka na palihi kayo, nga pagkontras palihi ba, akong gibuhat nga, magbutang ko sa, maglukot sa Diyog ko og mga word of God. Word of God ba? Haron, imong panimba, imong pangalawat, kuha sa budid to. Kaya gusto ko sa buong tuig, baka kuha ka sa word of God, with this instruction, that word of God, no, pong na sa Ginoo, nga siguro ko nga, swerte gina, kay pong sa Ginoo pa, nga kana ganing ihat ang pulong niya, di gina mahimo nga, di mamunga, sa mong kinabuhi. Pero I always tell them nga, dad anak sa inyo ha, ikay basa na na, pray over it, unya, tipigi ka na. Kung di na masabto ni mo, just put it in your pocket and day by day, read it, reflect on it. When I have been doing that every good New Year sa midnight masses. And you know, I'll tell you, after those years ba, malipag ako kay, I receive feedbacks ba, mga mga pilang katuig ba, nga ingon, Nyor, salamat kayo. The Word of God has shaped me. In fact, usa ni anak na shape yun siya. Ingon siya, manirason ako nagpari. And ang word niya mo sa, what does it profit a man? You gain the whole world and lose your soul. Para niya, the message was, I'm going to work for the soul and save my soul. Usa, that word ba, that I received, is dugan ha? 10 years itipig niya, iyang gitanugan, gipalandungan niya siya, sa akong crisis kinabuhi, sa kahagsan ako, this word has given me strength to carry on. I'm very happy and it's happening. It will never fail, the Word of God. Kaya kung ma-shape ni ang Word of God, my friend, ma-shape na ni, then dili na ni siya usa ka libro. No. Ang Word of God becomes a person because kung ma-shape na ka, you become the Bible yourself. You become the Bible. Alive na ang Word of God sa mong kinabuhi. You share the message Christ to others and the love of the Lord. The Bible is alive. You should be the Bible. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you'll grow, grow, grow. And you'll grow, grow, grow. And you'll grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, and you'll grow, grow, grow. Amen. Nagato ako sa Diyos. Naman magagdahon sa langit at sa yuta. Kristo yung guto na. Wala mong kasalanan sa Espiritu Santo. Ganag ni Maria nga Birhen. Kaya sa gisulod sa di Pancho Pilato. Ilan sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Kitulokalo na banhaw. Misaga sa langit. Naglinggo sa to sa Diyos Amahan magagagahon sa tanan. Kaya dito mabalik siya argo kong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuog ko sa Espiritu Santo sa Iglesia Katolika. Kabitan sa mga santos. Kapasiluan sa mga sala. Sa kabanhaw sa lawas kinabuhing dahil. Pag-ampo kita sa Diyos Amahan, ang tuburan sa tanang kinabuhi o kaayuhan, sa matag pangamuyo, kita mo ingon, Diyos nga gamahanan, panalipdi kami. Diyos nga gamahanan, panalipdi kami. Nga niining tuig sa mga kleriko o konsangradong kinabuhi, ang simbahan ni Kristo, uban sa mga pangulo niini, may sugon unta sa pagpanalipod sa kinabuhi, gikan sa mga pag-asdang sa mga dautan, nga nagkailap sa kultura sa kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nga gamahanan, panalipdi kami. Nga palabihon unta sa atong gobyerno, ang pagtuman sa konstitusyon nga nagpanalipod sa tawhanong katungod sa kinabuhi sa mga bata nga wala pa mahimugso kaysa malinglahon nga panabang
gikan sa banyaga nga mga nasod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga lalaki o babae nga pipili sa kinabuhing ulay tungod ug alang sa ginharian sa Dios, madasig ug malig-on unta sa pagsunod kang Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Monsignor Teofilo Camumut, Obispo, kansang kasing-kasing na puno sa gugma, alang sa kabus, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga kanunay natong madaog, ang gahom sa dautan, nga anaa sa atong katilingban, pinaagi sa panabang sa gahom ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa kaluoy sa Dios, ang mga nangamatay, makabato na si kinabuhing tunhay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos amahan, panlibre kami gikan sa pag-asdang sa mga dautan. Himuha kaming instrumento sa pagpatunhay sa kultura, sa kinabuhi, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa mga magagagahom sa tanan. Dawaton kita sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamo. Alang sa pagayong pagmaris sa anak, nagalan sa kasalan sa tibok niya santos sa simbahan. Ginoo, naghahalag kami diya sa imong altar, sa mga gasang at timailan sa mga pag-alagad kanimo. Ito ang imong pagdawat sa maluluyon. Niini mahimo kami nga timaan sa mong kaluwasan. Kini among gipangayo diyan ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan ng igmatarong gayod. Pasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagis pagpangluwas. Miyan ikaw orang pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Pagmao imong pagbuot na maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikoy sa tao ang paghigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel, nag-aawit kami sa imong himaya sa katingog sa pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman,
sa ngalan sa Ginoo. Hosana, hosana sa kahitasan. Hosana, hosana sa kahitasan. Santos gay Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa, ano mahimo kinailang kanamo, nga lawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siya gagalingon, mikuha siyag paan, pasalamat kanimog mipikas, mihatag nini ngadtos mga tinunaan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos sa panihapon, mikuha sa sakalis, pasalamat o pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadtos mga tinunaan ug miingon. Dawata kinig Panginoong kamong tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bugog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniya ng paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik nandi. Paghandos kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusahan ta sa Espiritu Santo. Nung numigi na imong simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit kami di sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinuloy mga igsoon mo nangamatay, malaom no banhaw silang tanang nangamatay. Dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan kaniya magagagahong Amahan, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Mag-ampo kita sa itong Amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Maria.
kinabugason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanunay malayos na ng kasamok. Samta nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Kristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Makita ang panag-inig sa unay. Sa Dios ang huwag tang salas kalibutan mula hanggang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo dilagangay mo kalawat kalimugapan pamulo mo lamang maayo.
O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan. Itugod nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo. Pinagi nining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. O itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Pagkaamgo nga gipili siya aron maghimong santos. Ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimo kahiusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ato ang pasalamat sa atong mga donors ug sponsors, atong choir karon Sons of Mary, no? Ang pilgrims na to, Marian Apostolate of Stewardship and Service, PERT or Product Equipment Resources and Trading and Company, ato ang pilgrims. Offers Saring Humawas, Anunsasyon Atiga, Angeline Ahat, o ang pilgrims na to sa PERT. Salamat also tanan nga ni alagad ng Santos nga Misa, Raiders, Psalmists, Servers, and Lay Minister. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dahil niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat. Sabwag mga balita sa Biblia. I will praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in this holy place and magnify His name. Yes, I will praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. Unsa tong istoryaha akong nabalitaan nga si James himuon ni mong pare? Pasundo nimo sa seminaryo? Ano daotan di ay? Wa man ko mag-ingon nga daotan. Yeah? Pero ngano si James man nga may daghan na tong mga apo? Kadaan sa ko ka na bata masud nas pagkapari aron matarong. Kay ngano man na si James nakiwi? May pakabugoy ba na? Kagwapo anang bata ay himuon ni mong pare? Nganong di gwapo? Ang bati na imo ibutang diha. Dili man sa ingon ana paminaw ha. Ang ato gud taong pamilya kung si James imo himuong pare, mahunong ang pagsanay sa atong kaliwat. Uy, no. Kadto na lang si Policarpio mahimo ang pare kay sigurado kayo wa mo sugod babae ato. Ay pag-ingon ana, uy noon sa iko ka pastila pagka ano man gyud? Tamas-tamas og istorya oy. Yan mosugot ay si James nga magpare siya. Gusto siya, mosugot. Ay kay imo magipugos. Wala ko pugsa, oy nabi ni kaugalingong desisyon ng bata. Da si Policarpio wa mo ina mosugot ba siya magpare? Ano mag-isgot man gyud ka na Policarpio? Kadto mo ipugsa. Si James ayaw intaw kay kanugo sa itsura. Nga dili pagkagwapo sa kung apo himuon ni mong pare. Naunsa naman taon ka. Unsam gitunood nga rason nga gusto gyud ka dili mo himog pare na si James. Be. Tungod lagi kung si James himuon mong pare anugon. Anugon. Kadaghang uyab. Uy, anugon nga mo alagad sa Ginoo ang imong apo? Aw dili man. Oo niya. Naaraman si Policarpio, pwede ra ba itong alagad? Kaya wa may mosugot ato. Ano yan, sister, mag yun imong Policarpio si James, gusto gyud tao ko mosuda diya kay ano matarong na bata Ay pastila ni mo kapuana ka. Dala. Ato na lang ipangutangan ni mo, senyor, nganong mangyod, nganong magbuot mangyod ka, nganong kana mangyod imong pilion, di naman pasagda na lang na sila, asa na sila? Wa ko magbuot haya ng gusto. Ako, ni suporta lang ko, ikaw dapat sa katamo suporta, di kay mo, insister ka ng imong iwi nga katarungan, uy. Musuporta ko. Gusto kay kang parehan Kang Policarpio. Padungon, parehan mo. Niyabang ka na itong si Padre Andre Daniel Bacalso. Padre, pohon, after 8 years from now. Riasa diri si Ed, Padre Barangka Ed Karunggay. Dre, after 11 years from now. Riasa si Padre Gian Marco Bayawa.
after 12 years from now, sus, mga pare. Nagsuon, mga parion ni sila, mga seminaristas ni sila, no? Magpari sila. Karon ang mga seminaristas, nagtuyo po ni Tibok-Sibo nga, ngapanya sila, unta, nahinda ka magpari. Una nga, sila ang putana ba, nganong magpari man ka? Nungutana sila, nganong, ikaw padre, padion niya, nganong magpari man ka, bebe? Nganong isood ba ka senaryo, be? Sige. Nyor, so de ko seminaryo nyor kay tungod sa ko pagka-bugoy, tungod sa ko pagka-badlongon sa ginikanan nyor, tungod sa ko pagka-daotan nyor, sa mga ginikanan nyor, isugog seminaryo nyor para madol ko sa Ginoo nyor. Para na? Ha? Sugot naman mo ba? Isugot man sila nyor. Papa na masugot? Isugot nyor. Oh, okay. Ano mabuutan ka? Oo nyor. Ikaw, Padre, Andre, 8 years from now. Nyor, nasod ko seminaryo kay sa bata pa ko. Serious kayo, murong gagawin. Nasod man juga. Sa bata pa ko, ginadyo ko na makabuhat unsay buhaton sa pare diha sa misa. Na ako mang ginikanan, dool man aktibo man sa simbahan. Diha nakikita ko sa unsay buhaton sa pare na ako gusto ko makabuhat unsay ang buhaton diha sa misa. No. Ikaw, Padre, diyan, no? 11 years from now, Padre. Sama, anong gusto ba ka senaryo? Baka uyab. Sige. Ni-sod ko sa seminaryo nyor tungod kay bulyagon kay ko sa akong mga parents. Oto pa, ingnan ko na nga, gusto ba ko na kumusod sa seminaryo? Ipautan ako na, wala mo ko kabalo ng seminaryo. Moto nang take orientation. Putan naman ko sa pare dito, interview mi nga. Anong gusto mi masod seminaryo? Moto akong gingon nila nga. Gusto ko masod seminaryo aron mabag-o ko, aron mabutan ko. Din ako malimtan ako kung buhat sa una, di ako mausob nig sud na seminaryo. Ay, sus. Now, ibita ka nga bago pa na sud seminaryo, daghang kaayo sang mga rason nakasud sa seminaryo. Muna gitawag to bukasyon ba ang Ginoo mo tawag na to na, no? Tawag sa pagkapari, dahil laing pagtawag usahay sa ilang mga rason basta makasudan sa seminaryo, no? Ang bukasyon mo sugod ana lang gamay tawag, gamay kaibog. Pero ang mamahon na sa seminaryo mura na siya kanang sidling ba anha mo lambo na ang ilang bukasyon. Muna nga umaabot ka pare unya ni, mampuli na to diri. Inahanglan gyud sila nga maamuman ni sila. Unya kita di lang ang mga pare seminaryo maamuman nila, kita gyud in taon ang katilingban. Ampo gyud ta alang nila nga sila unta, no? Mutunhay. Kung pas ginoon, no? Pray the Lord of the harvest. Iampo sila. Di lang sila hasta mga pare nga mula hutay sad, no? Nuingon mo sila mga nga sila unta magtubo gyud diha gyud kasing-kasing sa tinuod nga pare nga moalagal gyud tinuo sa katilingban o sa katawhan lipas sa mga timaw ug kabos. Nya importante kaayo gyud kita, no? Di lang to pag-ampo ang suportar gyud nato sa ato ang Christian community, no? Na sila ma-inspire ba, no? Ma-inspire. Labi pa ang pamilya gyud, ang pamilya, no? Nga kanang pamilya bitaw nga mo ni breeding place sa bukasyon. Labi pa kung naadiha ang gitawag nito pahigugmaay. Ako bitaw, mayon ko, gusto ka imong anak mapare, imong magtiayon, labing-labing imong sige o. Labing gani mo, makatunas bata o pagmahal siya kasing-kasing, dool lagi na siya sa Ginoo, tago na siya sa Ginoo. Mao man ay breeding place nato. Unang tabangan nato, no? Dahil pa karong tuig sa clergy, no? Atong iampo ang mga pare, ang mga seminarista, aron dunay mo alagas ng Kristohanong katilingban. Importante kaayo mo. Salamat, anak.